Maria, kay wala na kay isugnod. Uy, Pagdali! ikaw lang dahil mga uy, ma. Dagan kay kagbabot-bot. Pagdali na kay basig magulan. Kani si mama, uy. Punta na mo uban ba? Saan na lang ni, nagsabot ba mi ato ni Lucio ni Bitig ni Claire na manguwamig santol. Pagdali di Maria ba? Pagtikyo nga nga na nimo. Sinangalin man na si Maria, oh. Tara, manago ta. Di ba siya makitaan ta? Asa ka na sila adto, no? Gani, nagdala lagi nagsako si Maria. Dahil siya, murag mangahoy man siguro na sila. Sundan na to. Dali di Maria kay para makakuha tag daghang kahoy. Clear na shoot, ang amar gud si Maria. O, nag-ana siyang tiid. Gani, maunang yung ana nga siya kay di nakasabay sa tuwang manguwag santol. Sa ba gili na to? Tara na. Tanawa Maria, timing kayo na idaghang kahoy diri. Isulod ni tanan kay adto ko sunahan kay manapo ko daan og kahoy. Ayaw mo pagsaba kay pasimadunggan tali ng Marlin ba? Uy, kadaghan din kahoy diri o nagtapok-tapok raman. Ano ba dito? Ma! Asa ka, ma? Na ako diri Maria, ali diri. Kay na ako daghang kahoy diri gitapok. Shoot, siti si Maria. Kinsa marong nanitsit? Ma! Ma! Nay nanitsit, ma. Hunahuna ra na nimo ipangsulod na to ni kahoy. Lagi nanitsit, ma. Maria, nadala nimo ang tubig kay giuhaw ko ba? Na, ma, nabili na ko sa lamisa. Maria, palihog kog kuha sa tubig dito sa balaybi kay ako na'y bahala mo sulod sa kahoy sa sako. Na, dili ko mabalik, ma. Oy, naman gani nanitsit. Mura man kag bata oy. Kahayag aron dako. Sige na kay giuhaw nako. Hey! Ayaw pagdugay ha. Dili man to dapita ganina nay nanitsit, oh. Tatawang dagway ni Maria, o, dili mahitsura ba? Nakaduhog ra gani na nagsitsit. Ay mo pahalata ha, kay ato na rong hadlukon upang ayo. Sa pudo ni si mama, pauli-ulion pa jud ta. Ah, pag naalagi rin mo sit-sit sa kurong pag-usap mo, surutoy, magkukurugdagan ba? No, nagpadinom na si Maria. Doon na kayo. Kahayag karon Maria, talawan kay ka. O, Jud, murag bata ba? Alangan, dili ko mahadlok no, nay nanitsit niya, wala ko kakitag tao. Nalagi mo diri, magtagunsa mo. Kanina na mong mi nagsunod ninyo. Nagsabot man gud ninyo nga manguwat og santol. Kanino, yung saon nga gipauban man ko ni mamang pangwag kahoy. Tara na Maria, sabay na kasamua. Nya gisugo man kog tubig ni mama. Gisugo kag tubig. Nya mo kuha kag tubig sa inyo ha. Pagkahuman mo balik na po ka diri. Adili nakakasabay sa mua. Yaan ka na mo. Bitaw, no? Pero napuno naman tong sako. Muli na siguro to si mama, oy. Sige, uban ko sa inyo. A few moments later. Asa naman si Maria? Ganihara man ko nagpaabot. Karon lang ka na ko kay init-ulit na ko. Wala na ka nibalik ha.